Aron maberipika ang taho kabahay niadtong inahan nga gikaon sa mga anak sa Maguindanao, gipalawman sa Superbalita ang investigasyon ug nasuta nga gibati og sobrang kahadlok ang mga silingan sa inahan nga gipatay niadtong Domingo. Gibutiag ni Kamasi Barangay Kapitana Zoraida Mamaluba nga sa diha nga mikatag ang balita nga mangilngig nga kamatayon sa biktima, daghan na nga mga lumulupyo sa dapit ang nabalaka sa ilang seguridad sa posibleng pagpanghasi sa mga sospek. Kahinumduman nga nakabsan sa kinabuhi si Mizula o Muzala Pinagayaw Amil sa gihimong ritual sa iyang mga anak ug bana aron abugon ang daotang espiritu nga giingong misulod sa iyang lawas. Apan giklaro ni Ampatuan Chief of Police Inspector Ronald De Leon nga walay nawala nga bahin sa lawas sa biktima, gawas lamang sa grabeng paso ug samad sa nagadayang parte sa lawas niini.